Nga nagkaroon na ang kapaskuhan, ang kapulsa ng hingusog karon sa nagkampanya kontra kriminalidad. Kini sanglit mugara ang krimen sama sa tulis, kuot ug lungkab nining panahona. Usa sa gibuhat nila ang pag-apod-apod ug mga pahimangno aron dili mabiktima sa kawatan. Ang report ni Nico Sereno. Usa ang Mandaue City Public Market sa girumbo sa mga personnel sa Mandaue City Police kaganiha. Nag-apod-apod sila og mga flyers aron kalikayan nga mabiktima sa mga krimen ug disgrasya karong holiday season. Lakip sa Misuroy kaganiha ang official mascot sa MCPO si Patrolman Mandaue aron makighugoy-hugoy sa katawhan. Suruyon sa PNP ang mga dapit nga sagad tapukanan niining panahona, mga malls, terminals ug ubang suruyanan. Wala tayong mga hulga, wala tayong theft during labi na sa Yuletide season, but for the PNP we always assume nga na para ang ato ang mga personnel dili sila mag-relax and alert to permit. Lakip sa hugot nga bantayan sa kapulisan ang mga simbahan ug mag-deploy sila sa ilang personnel. Kay karong Lunes naman magsugod ang naandang tradisyon nga Misa de Gallo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.